ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Padayon natong iampo ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan, labi na sa atong mga leaders. Ito sang iampo ang bagong elected na presidente sa USA, sa Amerika, nga unta tagan sa Ginoo og Diyos nung kaalam aron makatabang bahaw man tas role sa Amerika sa kalibutan nga dako gyud kaayo, hatagan unta siya sa guidance nga makatabang sa paghatag og kalinaw ug kahusay sa mga nasod sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga naghatag nato sa ilang suporta pinaagi sa pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang ikinahanglan alang sa kaluwasan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o ginulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig, himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsoon, kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli, kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa iyang espiritu og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus, og wala kita magsalig sa mga seremonyas. Makasalig gayon unta ako niining mga butanga, kay kun may maghuna-huna nga makasalig siya sa mga seremonyas, labaw pa ako. Kay gituli ako sa nag-edad pa lang ako usa ka semana. Nataw ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin ug lumad gayud nga Hebreo. Bahin sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo, Parisiyo ako ug hilabihan ang akong kamadasigon nga gilutos ko gani ang simbahan. Kun ang pagkamatarong ipasubay pa sa pagtuman sa balaod, walay ikasaway kanako. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga way bili tungod kang Kristo. Og dili kay kanara, kundili giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko
si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Himayaa ang iyang balaangalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok kalibutan, nagahari ang iyang kahukmanan. Pasadya ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagday ko ng Diyos, hallelujah. Pagday ko ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus og usa ka sambingay. Pananglit
usa kaninyo may usa kagatos ka karnero ug nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman og siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og ini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo og iya kining pasanon og dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O panaglit, usa ka babae nga may napulo katag sa kadako, kawad-an og usa, unsa may iyang buhaton, magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay og iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan og ini kakaplag niya niini, tawgo niya ang iyang mga higala og mga silingan og moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gahisgot si Jesus og kalipay didto sa langit. Ang langit lugar man gid nas kalipay, pero matod pa niya dunay additional nga makalipay sa langit. Kinsa may additional nga makalipay sa langit? Ang buutan o ang buangon? Kana bang makadugang og kalipay dito sa langit? Wa mo kibaw, wa di mo naminaw sa Ebanghelyo de, ako gitong gihinay basa. Matod pa dire, ay, sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay, mas dako sa ato pabapunan, mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Pasabot, ang langit madugangan og kalipay, murag mo increase ang ilang kalipay basta na ay buangon nga musod sa langit. Pero og ang musod sa langit pulos buutan sama aning nanimba karon, mura lagwa kay lipay naman daan ang langit. Mura lagwa musagol ra ta silang kalipay, pero naay buangon nga musod, lipay gyud kaayo ang langit. Karon unsa may atong misyon? Unsay misyon nato? Kinahanglan pangitaon ang mga buangon og dad-on ngadto sa langit. Sige, lingay mong tupad. Ing na mangita kag buangon. Mangita. Mangita tag makasasala, kay kanang mga makasasala mura na sila karnero nga nawala. Mura sad na sila og katong usa ka dako nga nawa.
Kana bang wa na magsubay sa dalan. Nya ato na silang pangitaon. Mao nay misyon sa mga santos nga atong gi-deklarar ug sa mga wa madeklarar. Kana bitang mga tao nga mangita sa nawala maningkamot nga ang makasasala mabalik ngadto sa Ginoo. Kay ang sala mao man ang pagbiya sa Ginoo. Adinis ato ni aman dinhi mga buotan kayo nga nasa ginapabalik ngadto sa Ginoo. Nya padayon na ang maong buhat. So kung ang dihas imong pamilya, kung ang imong anak 5 kabuok, niya ang usa buangon kayo, tapulan, masinupakon, bisyoso, unsa may buhaton nimo isip ginikanan, imong kasaban o imong atimanon. Matod pa ni Kristo, biyain ang kasiyaman og siyam kanang 99, biyain na nya makit-an na to nimong nawala, pas-ana nya magkumbira ka, imong atimanon, imong lipayon ang buangon. Ana lahi man ta, ato manong kasab-an, ato manong silutan, nya ang atong panggaon kadto dayong buutan, amo samot o kabuang ang buangon. Ana no. Unsa may buhaton nato, unsa may instrumento sa simbahan or mga gamitonon sa simbahan aron ang buangon mabalik sa Ginoo. Kibaw mo? Wa ang the best yun nga atong gigamit sa simbahan mao ang works of mercy. Kana bang buhat sa kaluoy? Pila man ka buhat sa kaluoy? Pila ka buok? O mo kiba? Samantang na mamug na mamatay. 14 ka buok. 14 na gitawag og 7 ka corporal works of mercy, na asay 7 ka spiritual works of mercy. Di kay ko ka-memorize sa spiritual, pero ang corporal memorize ni nako. Feed the hungry, pakana ang gigutom. Give drink to the thirsty, paimna ang giuhaw. Care the sick, atimana ang sakiton. Clothe the naked, bistihi ang hubo. Shelter the homeless. Sa manang shelter the homeless, pasudlas inyong balay or himuig balay ang way balay. Niya dayon samtong usa, visit the prisoners, bisitaha ang mga binilanggo. Niya dayon, bury the dead, ilubong ang patay. So katong pagpalubong ni President Duterte ni anhing President Marcos, works of mercy to. Bury the dead, kay dugay na ko kay to si anhing President Ferdinand Marcos Sr. nga wa gyud malubong. Pila na to katuig wa malubong, sukad namatay 1988 ba to namatay, 89 ba to nalubong pagka 2000 saan naman to 2017. So dugay-dugay yung antos. So bisan tingalig wa kahibaos President Duterte og corporal works of mercy ba to, nahimo gyud og diha na kakat-on og kalinaw og nagkahiusa pagbalik ang atong nasod anang isyu sa ilubong ba sa libingan ng bayani o dili. Basta nga ang role di ay sa atong simbahan, bury the dead. Ayaw og butang lang diya sa mga kilid-kilid. Mao ni ang gitawag og works, corporal works of mercy. Ang spiritual works of mercy, basig dili ko ka siguro makuha ng tanan. Una,
kanang instruct the ignorant, tudloi ang mga ignorante nya, kaning counsel the doubtful, tambagi ang mga naglibog sa kinabuhi niya, comfort the afflicted, hupaya ang mga naguol. So kung ang imong bana naguol kay gibuwagan sa kabit, ayaw kasabi hupaya ba kanang amami. Kung ang imong asawa naguol kay gibuwagan sa siyang kabit, ikaw bana ayaw tamparusay mong asawa ng hupaya amami, na ingna murag makakita ra kag lain day na mulipay nimo nya na sa imong tupad ang usa. Ana ba nya lain pagyod, forgive offenses, pasaylua ang mga sala, kapituan kapito nya, bear patiently those who do ill, katong nipasakit nimo, pasensyahi lang, kanang antusa lang, ano nindot no sa man to ikaunom, kuan imong i-reprimand ang makasala, badlunga ang makasasala. Kana bang naabay gahimog dautan badlunga aron inig badlong nimo ika na iyang tamparuson. Pero ang pagbadlong nato dili inisog, dili inisog, imo lang siyang sultihan sa iyang sayop. Igo ra jud tang musulti nga sayop na makadaot na niya, og iya na ganing tumanon, dili na nato problema. Unya dayon iampo ang saman ang mga buhi o ang mga minatay. Pray for the living and the dead. Makita na ninyo sa Google, no? I-search lang kay basig nasipyat ko sa uban. Pero mo ni ang 7 sad ka spiritual works of mercy. Imagine kung ato ning buhaton ngadto sa atong isig katao, labi na gyud sa mga makasasala, mahumok ang ilang kasing-kasing. Mao na si San Pablo sa atong unang pagbasa, niingon siya, ayaw pagsigig sunod anang balaod. Dili ang balaod mo'y makaluwas nato nga imong yung ipapriso, imong yung ipabilanggo, imong yung ipadagmalan. Ang makapanindot sa atong kinabuhi, dili ang balaod kung dili si Kristo. Kining akong gisgutan nga works of mercy, mauni ang gihatag nato sa divine mercy nga mao si Kristo. Muna ingon San Pablo, naa ni Kristo ang kaluwasan. Siya ako gani manglulutos ko ang kining simbahan ni Kristo, ako ning gilutos, pero tungod sa kaluoy o gugma ni Kristo, dili sa iyang balaod, nausab ko og nahimo na koron nga magsasangya og anda magpakamatay alang nining simbahan nga akong gilutos. Kadakong kalipay sa langit, ana, kadakong kalipay sa atong katilingban og magkahiusa. Matod pa ni President Trump atong padayon pang ilang dayon ng eleksyon, ingon si usas iyang gisaad ato lang sang suwayan og dili baka ni pasumbingay lay iya. Ingon siya, kung ma-elected ko nga presidente, in 24 hours mahunong ang gubat sa Russia o sa Ukraine. So na-elected man siya gabi agahapon sa hapon, atong paminawon karong hapon og wa na bay gubat sa Russia o sa Ukraine. Pero murag parabol ni siya ba nga ang gipasabot tingali ni President Trump nga ang iyang first priority mao ang pagsettle sa naggubat nga mga nasod. Ang iya bang gauna nga iyang immediate nga buhaton mao gyud ang pagsettle sa mga gubat sa kalibutan karon, kay ang kanimanggong gubat makalusno og ekonomiya, makalusno gyud og ekonomiya. Ang inflation musaka gyud maayo niya, ang mga kompanya mga sira,
Ang sa umabas kompanya pag-operate anang naigagubat diha, war zones. Gani ang tourism, ang ekonomiya sa Holy Land, wala. Lusno, tungod aning gubat sa Israel against other nations, cancel ang tanan ng mga pilgrimages ngadto sa Holy Land. Lusno yun niya, naago sila gasalig diha, anang maong industry sa tourism. Di lusno, muna ang gubat, dili makahatag og kaayuhan. It's a loss, loss, no? Dili na win-win solution sa conflict. It's a loss. Na ato ginang iampo nga kining huna-huna nining powerful nga nasod nga bag-ong presidente, hinaut-unta nga iya gyud nang ma-implement, pero di na niya mabuhat kung magsige ra siya sunod og balaod. Magkagubat ra gid na basta magsigig sunod anang balaod ang works of mercy, ang Diyos nung kasing-kasing o huna-huna, maogyo'y makasulbad aning gubat. Lingiyay mong tupad ing na maghimo tag works of mercy sa simbahan, pinaagi sa pagpalit og slat. Di ba? Works of mercy mana, comfort the afflicted. Parang nitaron sa atong SBF dag, para na nato ibayad ngadto sa atong mga contractors. Afflicted na biya, naguol na biya atong contractors karon, gisayonan ganing panahos Disyembre, tinghatag nagbonus, tinghatag og kuan, nyawa man nato na bayran. So kung mamalit mog slot, hotdo ninyo palit, napamantay mga 17,000 ka slot sa SBF dag, tag 500 kamong tanan karon, malita karong simanaha, ika December, makaingon din sila, comfort the afflicted. Unya, feed the hungry. Daghan kay tarog gigutom nga mga katawhan, nya ato sa silang kana ganing pakanon. Pinaagis atong pagbayad ngadto sa atong mga contractors, maka-feed the hungry pod sila. Nya, shelter the homeless. Manghimo tagbalay kaning atong si Tio Di ba? Shelter the homeless, mga 61 ka mga way klarong balay ang atong himuan og balay sugod karong buwan sa Nobyembre. Mo nang dili ko mag-celebrate og birthday, kung gusto mo muhatag na kog birthday gift, ayaw na lang ng mga medyas, mga t-shirt, uban pa diha, sag unsa pa na kamahal, dili na ko malipay. Ipalit na ninyo og slot, no? Bisag usa lang ka slot sa CTU maka-shelter the homeless ta, maka-feed the hungry ta. Nana, no? Magwa gyapon mo. Murag di ang iyong mga naong ba, murag dili kay malipayon. Sige lang. Basig ka mo sa tingali afflicted, comfort the afflicted, ay na lang mong pamalit. Wa mo ikapalit. Ayan lang mong palit, basta wa mo ikapalit. Pero na mo ikapalit, di mo mamalit, mga buangon mo. Pero sige lang, tagaan lang yapon na nato og gugma og kaluoy, kay ang mga buangon ra ba mo ay makahatag og dugang kalipay didto sa langit. Pero di may lang sadang di ta buangon ay mahimutang buutan. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, uban sa mapaubsanong kasing-kasing, masaligon kitang mudangop sa atong maluluyon nga Ginoo, ug muingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan mahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagtagad ug sa dedikadong pag-atiman alang kanila nga nasinlalikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga naanod palayo gikan sa dalan sa katarong, makabati sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga kabatan-unan nga nakasulod sa bisyo, sa krimen o sa mga ginadiling drugas, makakaplag sa ilang tinuod nga kaugalingon o dignidad o mopauli balik sa balay sa Dios, pinaagi sa pagpangayog pasaylo, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanan nga nanag-antos o gisulay pinaagig balatian, makaamgo nga gigugma sila sa Dios, pinaagi sa pag-atiman o sa atensyon nga atong gihatag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makasulod agi sa pultahan sa panon, ug magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo. Tayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluhasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sulay. Ilulua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come, give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod nining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himoa nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, Amen. pagampo alang sa mga kalag. O Amahan, nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mapanhawon ta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo ni adtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Kahayag na walay pagkapalong udan ang kanila hangtod sa kahangturan. manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga langitnon. Ang ato lang buhaton mangita gitag mga buangon aron atong pabalikon sa Ginoo. Nya unsay atong gamiton pagpabalik sa to? Amang nasad works of mercy. Memorize sa usana ninyo ang kanang 14 ka works of mercy niya. Sige dayog practice na hinay. Ako na kay ko ka-memorize sa spiritual works of mercy pero ubay-ubay ana ang akong gisigihag paningkamot pagbuhat. Ang ato sang mga pasalamatan nato ato mga benefactors and donors nga naghimo sa ilang works of mercy nganhi nato pinaagis pagpamalit og slots. Kining pagpalit og slot hurot-hurot ang atong works of mercy pagkatuman kada nato palit og slot. So salamat kayo sa atong SBF DAG. Ang atong halin niabot nag 42,946 na pay 17,054 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nindot unta no nga dili pa mo matapos ang buwan sa Nobyembre, before my birthday mahurot unta ni kahali no. Akong birthday November 24. Kana nalay imuan ninyong birthday gift nako. Kamong tanan nga nakagusto sa akong humili hala sige palit mo tag sa kaslat sa SBF DAG karong buwan na. Nya nasa ni siya 16 slot challenge para sa gustong mag-challenge tag 8,000. Nakadawat na sa tag 298 ka 16 slot challenge. Nya sa atong special slot nga CTO tag 100 pesos ni siya. Ato na ning gamiton ron sa pagtukod og mga balay sa ato mga 61 ka mga panimalay equivalent sa akong edad karong November 24 pohon. Ang atong halin niabot na og 39,455 na apay 30,545 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. So kanindot sa mahurot ni before my birthday karong November 24. Nya na ay 61 slot challenge nga tag 6,100. Nakadawat na sa tag 189 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Padayon pa natong dawaton ang atong investment slot katong DSAP nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Pero 5 na lang ka slots ang available. Human aning 5, wala na mo sunod. Nya reminder sad nga ato nang gi-close ang atong bank account sa Land Bank kadtong 4080000165. Katong sana una natong account
ang ato nang gipuli karon mao na gid ni ang atong account angan is RCAC San Vicente Ferrer Paris of Liloan, Cebu. Mao na nay account name. Nya ang number kay 4082-100-933. 4082-100-933. Ayaw na mo deposito atong 4082 sa to 000165. Sige, manindog na ta. Ato sa diayng suportahan ang atong kada Huwebes nga prosesyon sa atong imahen. Ang atong main objective ani nga maong prosesyon kalinaw sa tibuok kalibutan o kaayuhan sa mga masakiton o kalambuan sa atong kinabuhi. So karong gabi human sa alas 6 nga misa ato na sang himuon ang atong prosesyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug padagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.